Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, og sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag og kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kiniga po nyo boss nga nagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Maoy padayon makikuban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon may nga Miyerkules pitsa 14 na buwan sa Enero tuig 2026. Straight to the point. Sa gihapon hatagan tagpagtagad ang mga issues nga may labot ang lungsod, nagbagang mga expose, naguna mga reports, dinhila man gyapon mga higala sa atong pagmanuban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to may iskutanan karong butaga mga kaigsunan, ang Pag-asa nagmonitor sa usa ka low pressure area nga nakasulod na sa Pilipinas. Ang LPA adunay high chance nga mahimong usa ka tropical depression sa mosunod nga 24 oras. Straight to the point. Yan na sa ni mahigalang kahimtang sa panahon. Unsa man kay madangata nato ining kalakiha sa ipahigayon nga sinulog mga sukid tig paminaw. Ato ning hatagay pagtagad rubutaga sa atong pagban-uban mahigala nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Sa laing bahin 13 na ang nakalas tungod sa pagkahunlak sa mga basura sa Binaliw landfill. Straight to the point. 18 ang nariskyo og anaa nas tambalanan, samtang 23 ang namising. Straight to the Mao point. ni ang latest figure nga ato nakuha karon mga suking tigpaminaw. Straight to the point. Konsiho sa Dakbayan sa Sugbo ni deklarar na og state of calamity sa tibuok syudad sa Sugbo tungod sa Binaliw landfill incident. Samtang sa Biyernes gideklarar ang day of mourning alang sa mga biktima sa insidente sa maong landfill. Straight to the point. Kaya nagpagtagad rubutaga sa mahigala sa atong pagbanuban karon nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Si point. Consul Joel Garganira ni Saway sa Department of Environment and Natural Resources kun DENR sa kapakyas pagmonitor sa sitwasyon sa Binaliw landfill sa wala pa kini mahugno. Straight to the point. Kaya nagpagtagad ron mga higala ning atong pagbanuban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to Mao the na point. mga kaigalaan nga dunay usa mga kaigalaan ka public hearing nga gihimo dito sa Bukirang Barangay. Dito man to sa may guba nga area day katong waste to energy, nga kinini ang mga basura gyapon to mga sukid tig paminaw. Ilang gisupak sa mga residente dito o napakabana ang katawhan na babagan nila to mga higala. Straight to the point. Pero kining hitabo sa may Binaliw napadayon ni ambot na unsang pagkahitabo mga sukid tig paminaw. Og unya sod sa 7 ka tuig masabot na to medyo way klarong monitoring sang DENR. Kay doon na may daghan nag-report. Mismo ganitong nianhi mga higala nga atong complainant ni report naman nga dunay liki na katumaong basura, katumaong naglaundok nga mga basura nga taas na kayo. Ang bukid sa basura, mitupong na sa ubang mga kabukiran diha sa maong lugar sa Binaliw. Straight to the point. Dunay na naka-report nga dunay problema human sa bagyong Tino. Kay duhagod ka mga katalagman ang niigo nato ang linog na wa sa maunsara mga higala pero natandog na siya nadugangan sa bagyong Tino. Doon na naka-report kato atong complainant diri. Ikaduhas Consul Dave Tumulak sa diha mga higalang ni Suroy dito sa area human sa bagyong Tino nakakita na siya nga dunay tipak na. Gi-call ng attention sa management og matod pa napaabot na usab kini sa DENR. Walay action. Straight to the point. Karon kay nahudlak naman, nahugno naman, doon na may patay, 13 ang patay, sirad ana sa DENR. Straight to the O lahi na ang tanan. Ato ni hatagag pagtagad rubutagas tumanuman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Atong gidasig mahigala atong giawhag, dili kay dasig atong gi urge mahigala ning taga DENR. Trabaho ataw ninyo inyong trabaho. Straight to the Kay point. lisod kaayo no, nga doon na mga matay una pamumulihok. Unya nabantayan mga kaigalaan nga kining taga DENR. Istrikto na ba kaayo bisa pag magputol ka mga kaigalaan o ka ng mga mangroves landay? Mahimo ka mapasaka ang kaso, magputol kag kahoy nga naa may tubo sa imong yuta, pasakaan kag kaso. Kay dunay kalapasan mga higala sa environmental laws. Pero naay mga kahoyan, mga kaigalaan nga daghan gyud kayong gipamutol sa may Montirasas. Di pa mga higalay mga
violations mahigala sa environmental laws kining sama ini mga landfill mga sukid di paminaw ug uban pa nga mga factories wa lang okay lang. Straight to the point. Kini maoy double standard mahigala nga pag pananaw no sa DENR mga sukid di paminaw. Straight to the point. Naibaw ta dunay daghang mga empleyado diha nga mga tarong sa ilang serbisyo pero kining naa sa mga regulatory units mahigala sa sa DENR kumusta man intawon mo dinha? Straight to the point. Pagpakabana in taon mo, nagibutang mo anang maong ahensya, kay doon na unta mo misyon nga nung naa mo dinha. Mao ang proteher sa ato mga environment. Straight to Ang the point. problema mga kagilaan, di gyud mo lihok di kilatan. Manang magduda sa mga tao nga doon na po'y mga lingin nga katarungan o kwadadong hinungdan ana diha. Straight to the point. Ngano nga di mo kihol ang taga DENR mga sukid tig paminaw. Straight to the Kataring point. pagtagad Dubutaga sa atong pabanuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to Sa the laing point. balita, kontraktor nga si Sara Diskaya og laing kaubanan ini mi plead not guilty sa usa ka Cortes Dakbayan sa Lapu-Lapu labot sa mga kaso nga ilang giatubang subay sa gingong flood control projects didto sa Davao Occidental. Straight to the point. Ilang arraignment kagahapon mahigala mi enter og plead not guilty si Sara Diskaya. Straight to the point. Nakatanig pagtagad sab sa tubuan-uban mahigala nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa dugang mga balita, populasyon sa Pilipinas giban-abana nga mabot na sa 124 ka milyon. Inigabot sa 2035. Mo na kini ang populasyon sa Pilipinas matud pa mga sukid di paminaw. Unya mo lagi na, manghinaot ta mga higala nga do na mga kagala ay kalambuan sad, no? Unsa may mga project sa gobyerno nga kinahanglan mao ni ang gitas-on sa populasyon, kinahanglan mahigala nga di maapsan unta ang government mahigala sa mga developments. Labi na sa private sector sad mga kagalaan nga mas paspas pa nitubo. Ang development mahigala sa private sector, ang mga katawhan nga nangandoy mahigala nga maningkamot og trabaho, maningkamot og negosyo, makapalit og sakyanan. Nakaroon po tindaghanan ng sakyanan sa kalsada, hapit di na mulihok ang mga sakyanan. Kay wa makaapas ang gobyerno paghimo mga higalag mga infrastructure nga unta mga sukid tig paminaw makasulbad sa atong natad sa trapiko. Straight to the point. Pulos ang way gapa ni mga projects. Kinalanda ang BRT mga sukid tig paminaw, kapila naman ni sigig puspon indekin. Siging puspon murag maghimo pitag project mahigala nga dili ba ang tuyo nga pagsulbad sa problema. Maghimog project aron lang gyud mga kagilaan nga makakwarta. Straight to the Mao na point. problema ang dako mga sukid tig paminaw. Tagan-tanig pagtagad Dubutaga sa atong pabanuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa laing bahin mga kaigalaan, ni ana ato ni hatagag pagtagad sa papagarelibo na ni Danilo Villa, isip Regional Director mga kaigalaan sa Department of Public Works and Highways. Gumikan usab mga kaigalaan sa nagpadayon nga investigasyon may labot sa anomalusong flood control project. Asa man ibutang si Villa karon kining ato mahigalang Regional Director dinhi sa Cebu, dinhi sa Central Visayas. Straight to the Kata sa point. nagpagtagad Dubutaga sa atong pabanuban mahigalan nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Kini point. guban pang mga isgutanan nga mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo ug sa 93.9 IFM.